Solemnidad sa pagkatao ni San Juan nga magbubunyag. Si San Lucas mihatag sa iyang paghubad sa pagkatao ni Juan ang magbubunyag. Pinaagi sa nagmayang mga silingan ug kaparyentehan ni Isabel, si San Lucas miisip sa maong pagkatawo nga pagpanginlabot ngadto sa Dios. Ang Dios mihimog dakong pabor kang Isabel nga baog ug idara na kaayo aron manganak. Adunay duga nga kahinam sa higayon nga gihingalan ang bata. Walay usa sa mga kasilinganan nga nagdahom nga hingalan ang bata og Juan, apan si Zacarias nga naamang tungod sa iyang pagduda sa sinugdanan, namugos nga Juan ang ipangalan sa bata. Sa iyang pagsulat sa pangalan Juan, si Zacarias nakatabi na pag-usab sa tumang katingala sa tanang nagsunod sa mga panghitabo sa managtiayon. Si San Lucas mitala sa iyang mga pagdayeg diha sa Benedictus. Karon ang kahinam, wala lang kutob sa mga kasilinganan. Hinuon milatas kini ngadto sa tibuok probinsya sa Judea. Ang katawhan nahiusang na malandong sa kahulugan sa pagkatao ni Juan. Si San Lucas mihimo sa katapusang paghubad. Gitan-aw niya ang pagkatao ug ang reaksyon sa katawhan nga ang gahom sa Dios nagauban kaniya. Si Juan talagsaon gayud kaayo sa mga mata sa Dios. Ang sunod nga bata nga matawo mas labaw pang talagsaon. Unang gimantala nga si Juan ang mag-andam alang sa pag-abot sa Mesiyas. Pamalandong. Tinuod talagsaon gayud si Juan nga magbubunyag. Apan pulong pa sa Ginoo, ang labing iwit sa gingharian sa langit labaw pa kang Juan nga magbubunyag. Kung nagtuman lang ako sa kabubuton sa Dios, mas labaw pa ako kang Juan nga magbubunyag. Nakaamgo ba ako niini? Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Pamati kanako o kapuluan ug patalinghog kamong katawhan nga atua sa layo. Gipili ako sa Ginoo didto pa sa tiyan sa akong inahan, gihatagan ako niya sa akong ngalan. Gihimo niya ang akong dila sama sa usa ka hait nga espada. Gipanalipdan ako niya diha sa landong sa iyang kamot. Gihimo ako niya nga usa ka talinis nga udyong ug gitaguan ako niya diha sa iyang sudlanag pana. Ug giingnan ako niya, Israel, sulugoon ko ikaw, ug pasidunggan ako tungod kanimo. Apan miingon ako, kawang lamang ang akong kahago. Gigamit ko ang akong kusog sa wala lamay hinungdan. Apan siya ang muhatag kanakog hustisya ug ang muganti kanako. Sa wala pagani ako matawo, gipili na ako sa Ginoo aron pagtigom sa nagkatibulaag nga katawhan sa Israel. Gipasidunggan ako niya ug gihatagag gahom. Miingon ang Ginoo kanako, may mas dako pang buluhaton nga akong ipabuhat kanimo aron pagpatunhay sa mga banay ni Israel ug sa pagpahiuli sa nasaliniya ug himuon ko ikaw nga kahayag sa kanasuran aron ang akong kaluwasan mudangat sa kinasuukan sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Daygon ko ikaw kay gibuhat ako nimo sa paaging katingalahan. O Ginoo,
Gisulay mo ako ug nakaila ikaw kanako. Nahibalo ikaw kanus-a ako molingkod ug kanus-a ako motindog. Nakasabot ka sa akong mga hunahuna gikan sa halayo. Imong giusisa ang akong mga pagpanaw ug ang akong pagpahulay, sinati ka sa tanan kong mga paagi. Daygon ko ikaw kay gibuhat ako nimo sa paaging katingalahan. Sa pagkatinuod, ikaw ang nag-umol kanako. Imo ako nga gibuhat didto sa tiyan sa akong inahan. Pasalamatan ko ikaw nga ako gibuhat sa paagi nga makahahadlok og katingalahan. Kahibulungan ang imong mga buhat. Daygon ko ikaw kay gibuhat ako nimo sa paaging katingalahan. Nakaila usab ikaw og maayo sa akong kalag. Ang akong kabukugan wala malilong kanimo. Diha nga gibuhat ako sa tago, diha nga giumol ako sa kahiladman sa yuta. Daygon ko ikaw kay gibuhat ako nimo sa paaging katingalahan. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pablo miingon, sa dihang gipapahawa siya sa trono, si David gihimo sa Dios nga ilang hari. Kini ang giingon sa Dios mahitungod kaniya. Nakita ko nga si David, anak ni Isay, nakapahimuot kanako ug magbuhat sa tanan nga isugo ko kaniya. Si Jesus nga kaliwat ni David mao ang gipili sa Dios aron magluwas sa katawhan sa Israel sumala sa iyang gisaad. Sa wala pa moanhi si Jesus, nagwali si Juan ngadto sa tanang mga tawo sa Israel nga kinahanglan maghinulsol sila ug magpabunyag. Ug sa hapit na si Juan mamatay, miingon siya sa katawhan, kinsa ba ako sa inyong hunahuna? Dili ako ang inyong gipaabot. Apan sunod kanako may muanhi, ug dili ako takos bisan gani paghubo sa iyang sandalyas. Mga igsuon nga kaliwat ni Abraham, ug kamong tanang dili Hudiyo nga nagtuo sa Dios, kita mao ang gipadad-an ni ining mensahe sa kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Miabot ang panahon nga si Isabel manganak na, ug nanganak siyag lalaki. Nakadungog ang iyang mga silingan ug mga paryente nga maayo gayud ang Ginoo kaniya ug nangalipay silang tanan uban kaniya. Sa usa na ka semana ang bata, mianha sila aron paghimo sa seremonya sa pagtuli. Ila na untang hinganlan siyag Zacarias, ang ngalan sa iyang amahan, apan miingon ang iyang inahan. Ayaw, Juan ang ingalan kaniya. Miingon sila kaniya, apan wala man kamoy paryente nga nagdala ni ana nga lana. Unya misinya sila sa iyang amahan aron pagpangutana kaniya unsay gusto niyang ingalan sa bata. Nangayog sulatanan si Zacarias ug misulat, Juan ang iyang ngalan. Ug nahibulong pag-ayo silang tanan. Diha-diha nakasulti si Zacarias ug gidayeg niya ang Dios. Nanghadlok ang mga silingan ug mikaylap sa tanang kabungturan sa Judea ang balita mahitungod niining mga butanga. Namalandong ang tanan nga nakabati niini ug nangutana, unsa kaha ang kaugmaon niining bataa?
Kay tataw kaayo nga ang gahom sa Ginoo nag-uban kaniya. Mitubo ang bata ug midako sa lawas ug sa espiritu, nagpuyo siya didto sa dapit nga awaaw hangtod sa adlaw nga moatubang siya sa katawhan sa Israel. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.